Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ella, 29 anyos. Itago lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong nabasahan sa internet nga sakit nga nihaom sa ako karong gabati. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Lugaya gud nimong mipangunak. Usa nang orasa Malate ka na sa imong trabaho ay. Nananghid na kong daan nga malate ko, ma. Ha? Uy, time para gud nga no bang nagpingit ka man? Padong na sad siguro ang akong regla, ma. Sakit kay puson ug batang. Na, kadapuan na malanggit kang mag-antos, ana na. Uy, kamaayo, gini mong pagkaliwat na ako. Kaduha gyud sa usa ka buwan, ma. Kaduha naman ko reglahon. Mao ba? Di naman na normal na. Pa-check up, uy. Irregular na gyud ning daan ang akong menstruation, ma. Mao nga dili lang ko mahibuong ani. Ella. Ila. Nanigalilo naman sa blagi ka. Ay, pawa sa stress, babe. Stress kaayo ko rin dito sa opisina, good. Mau lagi? Hasta sa bitaw ko? Today. Adto ko mo uli sa inyo, ha? Umatay duty ugma. Sige. Why problema, babe? Ila. Aray! Gano ka? Babe, sakit. Siya nagkasakit. Luag na magan ka na. Sakitan pagin ka. Kevin? Mauba? Niingon siya, ana? Lagi. Nainsulto, gid ko, Yads. Wala, no? Nga naman tuod nga gisakitan man ka. Naambot lang sa dato, eh. Naibuong bitaw ko, Yads. Dili man niingon ani sa una. Okay. Pero, tuwad ba? Nakusulbadan ang imong problema. Oh, unsa na? Wala akong umiga sa una. Na problema kay siya kay luag kuno kaya, ha? Oh, Urang ito siya paagi nga muhugot. unya? Unya kay bawa kag unsa iyang gibutang. Unsa man? Toothpaste! Toothpaste? Makapahugot di ay na. Kuno? Pero ayaw lang suwayi. Uy, kay delikado. Yads. Giingnan akong daan sa akong amigang bayot nga dili suwayan. Pero tungod lagi kay natandog ko sa gisulti sa akong uyab, motong na-insulto ko plus desperada na kay ko, gisuwayan ako og butang og toothpaste ang ako Unya. Kapdos. Agoy. Sige lang. Antuso na ako. Basta kay mo effect lang yun ni. Kahanggaw ni mo, uy. Gisuwayan na gud nimo. Yads, desperada na lagi ko. Unya, unsa may resulta? Wa, uy. Why reaction sa Kevin? Ay, ala, agay. Ano Magsiyar sa ko, Yads, kay muragirigla na gid ko da.
Naanag yun. Aray. Ano ni? Sakita. Uy. Nak, okay ra ka? Nauli lagi ko, ma. Gihatod na lang ka dinhi sa bay. May kani kay duol rang inyong opisina dinhi. Nakuyapan man kuno ka sa CR. Tungod to sa sobrang kasakit sa akong puson ug batang, ma. Dili man siya sama sa kasakit sa nangagi. Sa una, madapa man to nako ang kasakit. Karon dili naman. Kusog sad kaayong imong dugo ron, nak. Kay tanawa, oh. Nalapsan man ka. Hala. Uy, girl! Uy, galing na rin siya balik-balik CR ba? Mabdos ka? Mabdos ka taon. Murang nidakura ba na yung puso, no? Uy, pagpiti ka. Unya, unsa resulta, ha? Negative man, Yads. Oh, kung dili ka mabdos, unya na aking mga gipamati. Uy, pa-check up na, girl. Uy, di lang. Mahadlok ko. Hala, no? Unsa ako nung pagkahibaw kung dili ka magpa-check up? Kadiyat sa Yads, kadiyat. Kaihion na sad ko. Ha? Pag kumagani ka na nangihi? Uy, kung paano tanin mo, ha? Pa-check up na lagi. Base diri sa internet, dili man sad niyo ti ay ang akong gibati. Og dili na sad kuno ni normal. Time pa. Unsa ni endometriosis? Hala. Naagid ang tanan akong symptoms. Nihaom gyud. Basahon ako mga comments sa mga tao, bi, nga na-experience, ani. Oh, unsa ni? Bag-ura kong gioperahan tungod sa endometriosis. Hala, opera? Kinalan di ay operasyon ni sakita? Perte na gyud akong hadluka sa akong mga nabasahan sa internet. Ug usa sa akong pinakadili ganahan kay kanag yung operahan. Maong samot nga dili gyud ko gusto nga moduol og doktor. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sama nako nga pirming dysmenorrhea og irregular ang menstruation. Unsa ilhanan kung endometriosis na ba di ay ang maong sakit? Ikaduhang pangutana. Grabe gyud kasakit ang akong bation, pero kutob sa akong mahimo, dili ko gusto nga magpada sa doktor. May over-the-counter ba nga tambal nga pwede na akong mapalit para aning sakita? Ikatulong pangutana, nakabasa ko nga naiuban nga gioperahan sila tungod aning maong sakit. Unsay ti mailhan nga delikado na ang akong gibati? Ug base sa akong gi-state nga symptoms, posible ka nga operahanan sad ko? Ikaupat o katapusang pangutana. Gibutangan nako og toothpaste ang ako Sa pagtuo nga muhugot ko no og balik. Usa ka to sa nakaingon aning akong gibati karon. Og kung dili, unsa man sad kay hinungdan ani? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ella.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral, ug mga drug-related nga mga problema. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o direba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga nothing can bring you peace but yourself. Kita rin nagkontrolar sa itong kaugalingon. Ha? Kaya kung magsige kag negative thinking, porbida naghahanap mo soul sa itong utok nga di maayo. Ha? So, mga tao may problema ba? Isang kinsa na ay problema. So, we must know how to dance with the music, be flexible, adjust, o niya, head up. Dili kay, likay-likay sa problema. Ha? Mas thrilling mo sa ning kinabuhi nga na yung problema. Bati, minsan ning taong may problema. Okay. So nga ito matatampo ko rin kalawa si Ilya, 29 years old. Di man niya ipatsulti ang iyang address. Punto medical ang problema ni Ilya. Yung sakit na medical, punto medical ang iyang problema, no? Tumasa na bati na ito sa drama. Unang pangutana, sama na ko nga perming gidisminorya o irregular ang menstruation. Unsay ildahanan kung endometriosis na ba di ay ang maong sakit? Well, wala gyud komo gyud nga muduol gyud ka Ilya og usa ka gynecologist kay naman siya gitawag og speculum exam or other form of examination wherein matan-aw gyud ni sa mga OB-GYN ang imong puwerta, no, kung naabay infection diha. So, ona nga importante po kayo nga magpa-examine ka sa OB-GYN. OB-GYN ang duulo nimo nga doktor, ha? Kung way budget kana atay mga OB-GYN diya sa mga government hospitals, anlam og tagana na sila mo infection ning endometriosis sa uterus, no? Sa internal sexual organ sa usa ka babae. Kaduhang pangutana, grabe gyud ka sakit ang akong gibati pero kutobra akong mahimo. Kutobra sa akong mahimo, dili ko gustong magpadala sa doktor. May over the counter ba nga mga tambal nga pwede na akong mapalit para na aning sakita? Well, may mga over the counter nga mga analgesic, no? Pero magdepende lagi pod sa finding po sa doktor. Kaya kung na-infection, manginahanglan magini siya og antibiotic pagpatay sa kagaw. Nanglan ni siya antibiotic. Mga lang kog mga over-the-counter nga mga pain reliever, kanang mga common nga pinamic acid, paracetamol, acetaminophen, ibuprofen, o na yung mga pwede na mapalit over-the-counter katong mga or grabe na gyud kang sakit, akong balikot sa makausapa, ako mo resita ko tramadol, oxycodone, morphine. Pero kinahanglan gini siya inunta special license, no, kay regulated drug man ni siya. So go and see an OB-GYN para ma-examine ka ug tinuod mo. Pwede ra mo gani ipakuanan ka og kanang sample, discharge or fluid sample nga ma-examine kung ipa-culture, kung mahimo, kung suta, kung sa mga klaseng kagaw nga naa diha. Sunod nga pangutana, nakabasa ko nga naay uban nga mga gioperahan sila tungod aning maong sakit. Unsay mailhan nga delikado na ang akong gibati o base sa akong gi-state nga mga symptom, posible ka nga operahanan sa ko. Sa ko nang giingon, no? Ilya, maglisod sa kong magtagna lang ko nga operahanan na ba ka o dili ba, no? Go and see an OB-GYN para nga masuta, laboratory exam ka, kuwaag sample, discharge sample ang imong sex organ sa uterus nimo kung
naabay ma-finding sa klaseng kagaw, matagagag antibiotic, kay ang pagtambal mango dili ra mapamaagi sa surgery. Ang pagtambal na may medical kung madalang sa mga antibiotic, pain reliever, o sa pamandiya, no? So, mao na nga, wa na gyud ko mo, wa mo sa nimo gibutang gyud imong address. Kung nara ka rin sa Sugbo, you can go to Cebu City Medical Center or there is a Vicente Soto Medical Center, ug naka sa South. Kana kay tag mga hospital ron nga gi-upgrade ng mga kahimanan datong present administration sa province, government or rather Governor Bari 4, no? Ako mustultel ako, unlike the previous administration nga medyo napabiyaan ko ng health sector na to. Karon medyo okay na. Daghan na mga doktor gi-hire. I do believe nga usa sa mga doctors nga gipang-hire mga ubigay ni. Okay, sunod nga concern. Gibutangan ako og toothpaste ang ako sap ang tuo nga mo hugot kuno og balik. Unsa kaha to sa nakaingon aning akong gibati karon og kung dili unsa man kahay hinungdan. Sa minahas toothpaste mentol. Mabugnaw-bugnaw, no? Ang imong gibutangan, imong sex organ, no? Imong gibutangan toothpaste. Murag dili siguro na sakto. Ang toothpaste aray butang sa toothbrush. imo nang nudnud sa imong mata imong baba, imong ipon. Yung butang sa imong sex organ, murag mo nagitawag na tong misuse. Kaya I know nga kanang mga toothpaste mentolated ni sila. So mapil nimo bugnaw diha. So kung naikagaw diha, kinahanglan na antibiotic or any antiseptic solution nga minus-minusan ang kadaghanon sa kagaw diha. Malikaw na ko sa kumakausap pa na na-speculum exam ang mga obigay ni masuta kung unsa mang damage diha sa imong internal sex organ, siya na ang mo decide kung angay bang operahan o dili ba. Pero I do believe nga mahimo ra man ning antibiotic kung infection lang imong problema. Alright, so now nakasabot ka sa speaker ni Moelia ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa itong programa kini nga kong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra with Ellen Bathan, tambag sa mga legal problem. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, until the next time, hasta la vista. Bye-bye! Handumanan so sa kaawit. Even though it's been so long, love for you keeps going. I remember the things that we Maayong alaw kaniyong tinan nga mga suking ti paminawan, nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista ang maghatag og kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Winky. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nabuluhan. I miss you like crazy. ever since you went away. Every hour of every day, I miss you like crazy. Miss you like crazy. No matter what I say. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Muganing sa kababae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atwa tampo, nagdasangan nga, Winky. Day, Winky. Nang-regards na ba si Andy ni mo? Andi ba? Andy ba? Katukong taga-pika section nga maoy heartthrob din hi? You mean katong hambogiro? Ay, wow. Grabe maka-define, ha?
Bisag hambugiro to si Andy, no? Pero haler, angayan man sad siya. Naman sad siya ikapanghambog. Maubitaw nga daghan ang naibog niya dinhi. Nya ikaw, swerte kaayo ka, kay ikaw gid ayan nataypan. Gusto na ko no, anak, be. Eto na tas kantina. Mga na ta kay gutom na. Unsa man nagitapok ang diha sa unahan sa mga estudyante? Mura man di nag-away. Oh, hala, si Andy lagi na og ang bagong student. Naday murag padung gid na sila magsumbagay. Ato ta na. Hoy! Sali, asa ka, oy! Giruan mo eh! Bago ba ka din eh? Wa na day magsumbagay na gini sila padung. Ha? Saman, sukol ba ka? Pasensya na ba eh? Huwag mo ka magtanaw sa mong gyagyan god. Mao to nagabangga na hinuuntaw. Nayabaan ka sa Diyos nga akong gibitbit. Buot ba sa buot ni mo? Nga saban ako, ha? Isa pa man di. Abuang ka! Hoy! Hoy! Saman mo! Marang tanaw man ang mga! Uwangan ninyo sila! Asa ba? Hala day, si Andy ni gawas na sa faculty room. Hi, Wingy. Ang bukirong cute. Oh, Wingy. Makikstorya niya kanimo, ha? Onsa? Sige, alis ako. Day! Unsa ko no? Makikstorya sa nimo? Oh, sortiha gid na ako amiga. Uy! Dili ko interesado niya, no? Ala day, ang bagong student gawas na sa faculty room. Hi! Ako ba yung mong gitawag, miss? Okay ra ka? Yes, okay na. Ako rin si Winky. Ikaw? James. James akong gan. Nice to meet you, James. Nice to meet you, Sad. Hoy, ngano to ganina? Ngano nangutana kaspangan atong bagong student, ha? Ngano di ay? Dili pwede? Onya pagyod, nangutana pagyod ka kung okay ra ba siya. Mura mag-interesado kay katong tawhana. Uy, ayaw ko gina nga ganahan ka niya. Onyag mo ingon kog o. Onsa? Ambot ba? Pagkakita dayon ako niya, mura mo kong naka-feel og something para niya. Unsa? Dili ka ni Andy pero katong James, ganahan ka? Ambot ba sa ninyo, uy? Kamuro man mo iibog kaayo ng Andy din sa eskwelahan. Pero ako, bisan gamay, wa gyud ko'y gusto ng tawhana. Day Winky. Si James na nagkaon sa may kantin. At doon ako, Bi. Wingy! Oh. Hi! Dumatag kaon? Okay na ni mo? Si James, nibarog na og nalakaw. Ay, sumuka sa ning anti. Wingy, sige na. Dumatag kaon? At pero ko mo kaon sa mga classroom. Kadit sa, Wingy. Okay ra nga makikstorya ko ni mo niya. Sige, kinasa ko isulti ni mo. Salamat kay nisugot ka nga magkasulti taron. Andy, gusto lang tikang prangkahan. Actually, pwede ko kayo ning buhaton ganina pero dili ko gusto nga may makadungog nga lain. Ilabi na nga, daghan ang nakagusto ni mo din sa pang eskwelahan. Nahibaw ko si mong tumong nako. Nahibaw ko nakagusto ka nako. Pero sa tihan lang tikas tinuod. Wa ko'y gusto ni mo pisan gamay.
Og dali ko gusto nga mag-usik kasi mo oras din hinako. Winky. Muo na lang ko nimo ha. Kay maglakaw ra ko pa doong uli. Sige, day. Amping. Dili pa sa kumuuli kay napakoy buhaton sa library. Sige, amping pod. Oh, si James man ang naglakaw sa unahan. Akong apason, B. James! James! Oh. Pauli na ka? Oo. At taga-asa di ka? Taga-probinsya, ko. Niyalan ko din kay ako manguyuan mo ni-sponsor na ako pag-eskwela, gud. Maudi ay... Okay na ba kung makiksaod ko nimo? Okay ra. Sige na lagi mo kuyog ni James, day. Ganahan mo ko niya, Daykod. Siyang klase sa tao nga hilumon, pero kung magkasuod na mo, daghan kag makatonan. Kibaw ka? Obvious kaayo nga ganahan ka niya. Ang nga naman? Lami man ko kay kagpahiyom. Oh, tanood man sad nga ganahan ko niya. Ang sa ganahan ni mo niya? Simple ra siya. Anya, dili ang bugiro. Mag-usa naman kasi mana nga. Uwa ko makakita ni James kanisod sa eskwelahan. Unsa makay nahitabo niya? Okay, class. Everybody listen. Adto na tayo estudyante din sa atong eskwelahan nga nag-need og donation for his recovery. He is in the hospital right now and he is in bad shape. Naay blood clot ang iyang O and needs siyang maoperahan as soon as possible. James ang iyang pangan, new student from other section. Unsa? Natripan ko nun o wa pa mahibaw kung kinsa mo'y nagbuhat ani niya. Until now, the investigation is still going on. Ginoo ko. Day, nakulbaan ko. Ngano? Pag-usang adlaw manggod. Nanguta naman gud si Andy nako kung unsa ko mo ni James. Kaya nagsige na ko mo kuyog-kuyog. Unya? Sa iyang kalagot, nanganti manggod to siya nga patilawon ko niya og sa iyang mga barkada si James. Unsa? Dili ko gusto mo judge dayon ha, pero kusog ang akong feeling nga dunay possibility nga sila may nagbuhat ani. Kinahanglan nga doon ako'y buhaton, ani. Kung tinuod man nga sila ang sadaan, kinahanglan ma-expel sila din sa eskwelahan. Day, Winky. Maayo kay okay na ka. Salamat sa mong pagtabang ha, na ma-expel sila din sa eskwelahan. Actually, di na magidunta kinahanglan. Mote angay ni Andy. Maayo gani kay kana mo ilang silot. Sa ilang gibuhat nimo, pwede gud unta silang prisohon. Nagsaliglon sila nga mga minor pa. Winky, di ko angay nimo. Doon na pa yung mga lalaki nga magkagusto nimo, nga deserve nimo. James. Layo kay tagintang sa sitwasyon sa kinabuhi. Nakastaas, samtang ako. Nasa ubos. Lisod ang akong pamilya. Napakoy daghang manghod. Gani, nakadecide ko nga mubalik na lang sa probinsya na mo. Ug muundang ko sa kong pag-eskwela. Nakarealize ko nga, basin kaning pag-eskwela, di gani para ako. Kinahanglan ko nga tabangan ang akong mama nga magbuhi sa akong mga manghod.
Nagkinahanglan sila nako dito. Mga muundang nakos kong pag-eskwela. James, Ug tingali. Mao na niyang katapusan itong pagkita. James. Even though it's been so long, love for you keeps going. I remember the things that we used to do. 25 na ko ron. Ug until now, gyapon mawala si James sa akong anak. Wa na ko'y balita pa niya. I-try na ko siya search sa bisan unsa nga social media accounts, pero way bikawas. Ang hinaot na lang, okay rin siya kung asa man siya karon. Dinhin na lang ko, daghang salamat, RMN. No kito mga higalan kaagi ni Winky nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga nag-ulahan. I miss you like crazy. I miss you like crazy, miss you like crazy. Ever since you went away. Ang mong kaagi gibata na doon sa radyo ni Jelly Haka. Ugubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usaka. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usaka awit kero, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayo, takang salamat sa inyo. Pagpanda.